karon guys. Tapi kaya ka na pili ka. Ako diri karon sa layout trade. Layout dry goods trading. Kay naa diri ang akong giinvestan akong kwarta nga hantod karon wala nagpakita. Kay nakita man ako diri may naka-text nga diri sila napadulong. Karon masakpan na gyud ako pangkurang buson kung gini mga naong aning nila tali. Dam. Yan ni sulod diri ano, mga dagkoon. Medyo upawon siya nga babae. Ngayon ni sulod diri wala. Tubag mo. Wala. Ngayon ni sulod diri dam, mga dagkoon nga babae. Naa, sulod. Sa sulod? Pangkap ko na ano. Dam, ngayon ni sulod diri mga ano, dagkoon nga babae. Naa. Pangita. Asa dapit? Nagpayakay na sila kung kwarta kung i-invest, wala na uli. Bantay na ron. Nagkatod kung ginagnaw, makitaan ko na ang duha. Kada ko ani nga budiga dahil ni baligaan ang nila dire. Nalipong kong pinuyok. $1.1 akong invest, wala nakita. Kantay lang lang makita kita ron. Tara! Ha? Tara ni mo din, nagpayahay mo. Hayahay ng Ang mamalit. kwarta akong gi-invest yung duwan, yung gilipay-lipay. Ako nag-uon. Iuli ako 1.1. Iuli. 1.1 yung may ano sige daw. Tara, iuli ha. Kabalo ko sa inyo is na. Nag-invest kong tarong sa inyo kay Butubo ang kwarta niya. Karon asa naman? Nagpayahay mo shopping dire. Dili ni kato sa kakila pa. Dili ni ka Isa to. ka uy. Isa ka. Iuli akong kwarta. Isa ka, uy, Isa umikailan ilan mo. gising ko. Naman nagpa-upaw pa ka para di ka mailan si Salomika. Ayoko ka tiga-tiga. Ikaw nagpa-barber ka. Si Juan ka, Minda ka. Iulit nyo akong gi-invest. Kay karon, naman ito dire sa budiga. Buang mo ni so. Nagpaayahay mo kompra dire. Una, maka-afford na kay 1.1. Dati kay 1.1. Oh, anong invest Nasalig ito? naman gali kag 4 piece, na kay 1.1. Sige daw. Magay kakapay sa nila O nimo. sige daw, mangutaan ako, asa kag gikag 1.1 kung na kay 1.1. Ay, sos ninyo, mauna mo, mga limbungan mong mga ano. Nag-invest kong tarong sa inyo kay Butubo ang kwarta. Nga, patubuon ta mo ron. Pagkagunta mong pang patubo ron. Iulit ninyo lang. Ay, may kasayo ba naman nabuang? Pulis tayo mo Nakapamahaw. ng pot tayo. Sa? Ha? Pulis tayo mo ng pot. Nakapamahaw na ka? Sige. Nakapamahaw na ka Ayaw ko wala. kada kay na. Langkason ko lang yung mga naong ha. Uy, kailan nimo? Bunat mo sigo karo. Magimi kailan nimo? Salumi ay si Pangilan. Sa lumi. Gikan ko Andrew. US. Si Andrew. Yes. Andrew me. Oh my God, it's showing Andrew E. Isa taong giinbisan. Joseph. Isa taong giinbisan ni ay. Abot mo. Pre-tax ka? Kung 1.1 minala mi sa mall, wala mi sa budiga kay barato ra dili dapat sa mahal Dili ni. kay barato ra. Bugo. Nakita ang tabi dito sa SM. Na. Bawal sa Facebook. Pre-tax ka hab na. Kuanggol. Isa taong giinbisan og 1.1. Kita kaila. Tabay ko yung pangita to. Andamay Imo ka. aura. Ango. Ito ako giinbisan uy.